May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganrag ni Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi ni ana miadto siya kang Jesus ug mingon kaniya, "Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tao nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat, gawas kon ang Dios magauban kaniya." Si Jesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kun siya matawo pag-usab. Unsaon man pagkatawo pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na? Makasulod pa ba di ay siya sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab?" Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kun matawo siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulo nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpatawo kamo pag-usab. Ang hangin muhuros bisan asa kinibuot mo padulong, badungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Sa mausab nini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. Unsaon man pagkahimo nini?" Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, "Wala ka ba mahibalo niini nga inila ka man unta nga magtutudlo sa Israel? Sultian ko ikaw, gisultihan namo ang among nahibaluan ug namatuod kami sa among nakita apan nagdumili kamo sa pagdawat sa among mensahe. Kung dili ka mutuo sa akong gisulti kanimo mahitungod sa mga butang nining kalibutana, unsaon mo man pagtuo, konsultihan ko ikaw mahitungod sa mga butang sa langit? Ug wala pay nakasaka sa langit gawas sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. Sama gigiisa ni Moses dito sa kamingawan ang bitin nga bronze nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab, aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kun dili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. O kini mao ang silot, ang kahayag miani sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kay sa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Og ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag, og dili moduol nini kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamaturan, muduol sa kahayag aron makita nga matinumanon siya sa Dios. Juan kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 21. Dinhi nato makita nga unsay sulod sa gisgutan o hisgutanan ni Nicodemo ingon man ni Jesus. Sa ilang panag-istorya dito na sayran nga ang gikinahanglan di ay aron nga makakita ta sa gingharian sa Dios, aron makasulod ta sa gingharian sa Dios, mao kining matawo kita pag-usab. Sa kahimtang ni Nicodemo nga usa ka Pariseo nga nagtudlo na unta sa Biblia, apan wala siya makasabot niini. Kay sumala pa niya sa iyang mapangutana, unsaon man kuno nga matawo pag-usab? Musulod pa ba di ay siya sa taguangkan sa iyang inahan aron matawo pagbalik? So kini mga igsuon nagpakita may tungod sa unodnon ug tawhanon nga pagpanabot. Sa unodnon nga pagpanabot, dili mahitabo nga matawo ka pagbalik kay kaisa ra gyud ka matawo unya mamatay na ka. Wala nay ikaduha na pagpakatao. Pero sa espirituhanon nga bahin, mao kini ang gisgutan sa atong Ginoo nga mo'y gikinahanglan sa matag usa kanato aron nga atong masinati ang bag-ong kinabuhi nga gitanyag ug gihatag ni Ginoong Hesus alang kanato. Kinahanglan ka matawo pag-usab. Sa in English pa mo born again. Sa uban ang ilang
Gisulti nga ang born again usa ka relihiyon, sayop nga hunahuna. Tungod kay ang matao pag-usab o born again usa ka dako nga kasinatian sa usa ka tawo nga moduol sa Ginoo, motuo kaniya, modawat kang Ginoong Hesus nga iyang personal nga kinabuhi ug manluwas. Mga igsoon, ang requirement aron nga maapil makasulod ka sa gingharian sa Dios mao nga matao ka diha sa espiritu ingon man diha sa tubig. O kini maigsuon mao kini ang pagkahimugso nimo diha sa Ginoo pinaagi sa pagdawat sa kinabuhi sa Dios nga makasulod diha kanimo. So dili lamang tawhanong kinabuhi ang naa nato kundi mabatunan usab nimo ang kinabuhi sa Dios. Ang kinabuhi sa Dios mao kining hingpit, perpekto, walay problema, dili magdaot, dili magsakit, tungod kay kini mulungtad hangtod sa walay katapusan. Ang tawhanon natong kinabuhi, taas na gani ang 80 ngadto sa 90 ka tuig, dali ra magdaot, dali ra masuko, dali ra makasala. Apan salamat sa mga plano sa Ginoo, gibuhat sa Ginoo, gihatag niya ang iyang bugtong anak tungod kay nahigugma siya nimo, nahigugma siya nako, nahigugma siya sa tanang mga tao nga diin ihang gipakamatyan o gihatagan sa kinabuhi nga walay katapusan. Libre kini, walay bayad. Ang imo lamang buhaton mao lamang pagdawat o pagtuo nga dunay gibuhat sa Jesus dito sa cross nga ang iyang bililhon nga dugo iyang giula tungod og alang kanimo. Igsoon, pwede na ka matao pag-usab pinaagi sa imong pagtuo. Mao kini ang imong ticket, mao kini ang imong palagianan nga makasulod ka sa gingharian sa Dios. Dili ka ng imong relihiyon o unsa imong gibuhat para sa imong relihiyon, kundi dili man ka angayan, dili man ko angayan, dautan man ta. We cannot earn it. Dili nato ni mahaguan aron ato mabatunan ang libre nga kaluwasan nga gihatag sa Ginoo. Gihigugma ka sa Dios. Ug tungod niini iyang gihatag iyang bugtong anak ingon nga bayad moy mubayad sa tanan nimo makasalanan. Tanan nimo paggadautan. Unsa may imong gibuhat, pagpamakat, pagpangawat. Unsa mang mga sala nga imong gibuhat kanang tanan, papason, panason, pasayloon ka, limpyuhan ka, hinluan ka. Aron sa mga mata sa Ginoo mahimo kang matarong nga tao tungod sa gibuhat sa ihang anak dito sa cross. Dili tungod kay buutan ka, maayo kang tao, dili igsuon kundi gipakamatyan ka, dunay tawo nga naghago, nagsakripisyo alang kanimo. Busa ang pagpatawo pag-usab, kinahanglan masinati sa matag tao na moduol sa Ginoo aron siya makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan o maghari uban ang Ginoo sa iyang gingharian. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw maigsoon hangtod sunod panahon. Kining tanan ang Ginoo ang atong gihimaya, ang Ginoo ang atong giwali, ang Ginoo ang atong gipaambit.